Hello, Tay. Happy birthday. Tubinta ka na karong adlaw. 90-year-old ka na. Dako kaayo may pasalamat nga ikaw ang among naamahan. Daghang maka-witness, makasaksi nga ikaw usa ka responsable, usa ka amahan nga buotan kaayo. Una-una, magpasalamat kami kanimo sa imong nakabot nga mga kalampusan sa kinabuhi, spiritual o material. O kini nakabot nimo tungod kay nakita namo nga ikaw usa ka amahan nga alampuon. Nagaampo ikaw kanunay at mi appreciate jud ko ni ana sa imong spiritual values nga lisod sundon ang imong ginabuhat kada adlaw. O kami nalipay kaayo nga ikaw ang among naamahan o daghan usab nalipay sa palibot, especially sa atong barangay sa Magaling. Daghang naka-recognize sa imong pagkatao, sa imong pagkabuutan, sa imong pagkamanghihatagon nga pagkatao. O kami mga anak, nalipay usab kami kaayo nga ikaw ang among naamahan. O tay padayon sa imong misyon, kaya nakita ginamo nga imong ginasunod ang kabubuton sa Ginoo. Ug tungod ni ana ang Ginoo nagabubo kanimo og grabing mga grasya nga gihatag kanimo, material o spiritual. Ug makita nato tay nga kami usab dako among kalipay. Ug ikaw nakita po namo nga maay pagkaatiman ni LB kanimo. O sa makausap pa padayon, magaampo kami kanunay nga matagaan ka pa og hataas ka kinabuhi. Unta makaabot ka og 100 years old ka na, no? Ako nakita nga makaya pa nimo na kay binangga ka man sa Ginoo. Unya nagaampo ka, nagarosaryo ka na adlaw. O usa ka na kahiyas nga pagkasundon kanamo mga anak o mga apo kanimo. O sa makausap pa, happy birthday tay. Usa ikaw ka great father, a great father. Nga dili na mo makita sa kalibutan kundi ang mga hiyas imong gihuptan naa kanimo. O ang Ginoo nagapanga kanimo. O kami usab, kami mga anak o mga apo kanimo, nagamahal kanimo. Ug daghang salamat sa imong presensya sa among kinabuhi. Ug ang Ginoo nagauban kanimo. Tagaan ka untag taas sa kinabuhi. Ug tay basta makausap pa, happy 90th birthday kanimo. Ug unta ikaw malipayon ikaw karon adlaw sa imong kasulugan sa imong birthday. May God bless you all. Bless us all, kita tanan mga anak o mga apo. Ug ikaw tay, happy birthday. Daghang salamat. Tanaw. Tutuko no.